Good news sa mga nangita og trabaho. Ang Cebu Provincial Government magpahigayon og local ug overseas job fair karong Pebrero 21 ug 22. Sa Pebrero 21, mao ang overseas job fair. Sa mga gustong mag-abroad, daghang kumpanya ang nangita og trabahante. Sa Pebrero 22, mao ang local job fair. Daghang trabaho ang nagpaabot. But wait, ayaw kalimot pagdala sa imong updated nga resume or biodata, valid ID, ballpen ug extra copy sa imong mga dokumento. So akong giauhag ang mga aplikante nga gusto mo apply sa atong local and overseas job fair. So mas maayo ang ilang buhaton magdasla sa mga requirements nga atong gi-required para ang pagpang-apply dito. Mas maayong daghan set ang ilang dadon. Kung 5 kabuk ilang applyan nga company, 5 sad ka set ang ilang dadon. Kaya murag mag-shopping man na sila. So ang total vacancies sa atong job vacancies sa atong overseas mga 7,803. Ang local company nga mo participate sa atong sa Sunday, we have 33 company, total of 2,010 vacancies. Kita-kits karong Pebrero 21 to 22 sa Cebu Provincial Capitol. Ang inyong kaugmaon magsugod dinhi. Ako si Liani Almonia. Sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.